pabiyaon sila sa ilang mga sala. Kining sala mga igsuon ingon ang Bible Romans 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. Nya kining sweldo na tos kalibutan, nindot ni bisag gamay atong sweldo, at least maka-benefit ta, di ba? Bisag gamay imong sweldo di ba malipay ka pag ting sweldo na. Pero kaning sala mga igsoon, sweldoan kuno ka kay ang Bisaya sa wages kay sweldo man. So sa time nga magbuhat tag sala, sweldoan ka og kamatayon. Mo ni pinakapait sa sala igsoon kay ang sweldo mo gud sa kalibutan malipay ka, pero ang sweldo sa sala kamatayon. Mga bitanang pagsigi kag buhat og sala igsoon, kining ang imong gugma kalipay sa imong isikataw o gilabi na sa imong Ginoo mamatay gyud. Mano kabantay daghang sa mga tawo nga maluyan ang pagpangalagad sa Ginoo anuman, posible nga nay ginabuhat nga sala may nakapatay sa relasyon sa Ginoo mga igsoon. Unya kining sala pod ang pinaka-worst ani kamatayon gyud sa impierno. Ang padulungan pag ang tawo maghari ang sala niya. Di ko mo judge sa mga tawo nga nangamatay karon, pero daghan sa nangamatay dili sa ato ang ding dapita palangdaan